Marino. Wala guys, makalingaw ni si kaluhan ni. Guys. Makalingaw kay manhaan na pag gadud mi. Wala bitaw. Oo. Murag to sir, tuwa to mga siksira pa sila guys. Guys. Ana ara kahinlo na juga ajo nga. Kinsa? Nakasud naman ko, naka-vlog naman ko ani itang bay sa una. Oo, nakakita na dito, Bisa kay. Asa ha? Nagkaon ako kamo mangaon mo. Kani kay ni tarang kaon. Wa jud ni kaon ni si Manang ne, nagsigi ra jud ni. Humagtatat ng hugas. Ha? Humagtatat ng hugas. Magkare. mga tubang mo ka. Nalingaw ko ni Manang nagtatad ba? Grabe, murag laki, pura bujag. Hindi sa bahala na naman kung tataran ng mga kamot basta kay human na Hani mo ka magpakaon ka o di ngayon tataro ka pila. Magsala-sala pwede ka ba? Simba ko. Simba ko ka uy. Samo tanay mo kalaban na lulo. Ha? Ti o ba? Uy, simba ko. Hala koy. Hala ningliti naglangit. Kamaot. Tadi ang violation. Tuwas ibo. Aman. Na kay agmasali-sali ba? Oh, busog din na sila. Buyag pud ganihan no, daghang bisita. Adi man. Kung ang tao nga gagutom na din na madag pasidaan. Ang gatong inog din na patulong nga nanood naman. Bitaw. Aram. Pero pag humana kay kasagaran ta dinhi naman putus ito. Oh, bitaw. Kanang naanad mo pud sila sa una sa wakay pandemic ug pagkaon sila din sa. Hagop jud ta ng mga tao. Bitaw, anak jud pong mga tawaan ni kay buutan pud sila. Kanang nagaling sila isda dinhi nga nagbo dito pwede di makadahan na. Oh, naa. Bless jud sa maadto kay mga daw. Oh, bitaw. Tikarin po sa motor na tikarin din pagkaon dyan sa magluto-luto na pagkaon sa mga bata din bitaw, ingana bitaw no? Arang ka kuan mga sila arang ka di mga daw mga ugmen nga sa ginabang din nila bagalag magamay man ako basta kay na ikadugo bitaw, ingana din daghang grasya bitaw ning abot no? Kay ang pulpo di magay mo amay pagkaon dyan tanan way tago-tago di way biling sila bitaw wa bitaw ultimo katong kinilaw ipadapan nito mga isda din ingana bitaw lagi ante kay di mo ngay mag-isda kung mapakaon wa bitaw isda bago kalingaw kay kada adlaw man makakuwag isda tanpa naghanap tong isda gahapon sila to ka kilo idara uy idarang dukana uy ang tao din ka nandun tapi nagara-gara na to alita punta to si Babe nasa iya ba guys diyan na makalingaw ni dari Sigbaw kamaan butange kamaan garaan kamanang sigbaw ansa murag libaong unto-unto Kandaw-kandaw.
Wah, dia ada. Mana kandaw. Bako. Nakatali ng daan. Gino ako. Tama na mga asawa na na. Muot. Awa na ako magpataan ka na naman. Murag paingan po na sumyan maotro na. Talawa. Wala nang sinatra pagkarin na ako. Kaning duha. May tanawan ning duha. Sungkot na po ni sila maotro na. Na. Kay kaning isa ara ba to? Rambutan. Sige, may ako ka rambutan. Ada rambutan singko? Ako na protas. Naigo. Rambutan nga butang sa ulo. Ikaw rin sa kaon. Ang padawaan. Matagandeng. Awa ko pa sa'yo. Bata po nila. Pilok na. Mo kan di ka doon, ana. Ana. Okay guys. Bahin-bahin, God, bahin-bahin. Napatanon pa mo, Jarang ang buntis mo, inipanganak ninyo, mag-isot mo kutong, dugay mo kung nagpata. Imo na. Diba? Kay mga Oo naman. Gawas na nagsang bata? Then ako pa ako maran. Are na kay manaka na mga nganak ro na ho. Puro na Saan man dali mo man lang? Sa pagpanganak. Saan man nimo? Lanag baksan. Ay, lalak baksan. Sa pagpanganak ka, hindi na mo utong ang inahan. Saan man? Gawas ng bata kiya. Saan? Sa hospital din ang buwan. Ang style mo na, o ikaw ba na, imong anak, mga anak na. Palitan lang na nimo og lollipop. Murag idangan. Flavor. Wala pa dai. Wala po si Tik. Kita na, magkamang na, kayo gawas. Uy. Unsa man na? Gawas ng bata, nagkakitag lollipop. Uy, lollipop. Ang bata na, magkamang na. Tanawa ng bata o maghilak. Nagkaig lollipop, di ba mahilong? Ingan ako ng mga anak. Sikol na may biong. Imo na nagkatiyon og lollipop na. Nak, dira na ko. Amo kama ng bata na pero gawas. Oh, wala problema. Di na ikaw inahan di na ka mo utong. O nga na binakoron. Pagkas dani patay ko. Wala binako karos pagpanganak. Nagaka na ba ganing ato ang lapon na imong mo. Adi happy tayo na kadaog. Happy tayo na kadaog pa der sa una. Nakadaog ba o kanang Ay paningan. kanang Coca-Cola. Ya, interview siya kay kadawa to siya sa Camillion, interview siya sa taga Coca-Cola eh. Ingon eh nakadaog ba. Pay lami gyud kayo ang Coca-Cola, labi na og bugnaw, murag tipsy. Nakita isa Camillion o ang bayre. Yan. TV na may vlogger. Naminaw ra. Ganahan ko ninyo. Wala nga, kung pagkadaog mo Okay. Coca-Cola, ano siya mo patagkag istorya ka, basta yung bagwis yung daog. Eh, masay lami sa Coca-Cola. Aw, lami yun ang Coca-Cola. Labi nagbugnaw, murag Pepsi. Ano panag-ima ni mo Coca-Cola kay sa Pepsi? Ang Pepsi, diferensya kay sa Coca-Cola. Lami na nila Coca-Cola. Parehar na sila. Ay, dili. Parehar na lagi na sila. Kaya nga ano, parehar ka palido. Tigil din ang duha ron, Pepsi guys. Cola o Coca-Cola. Igagaw na sila. Pepsi Cola o Coca-Cola. Oh, igagaw na sila. Pero asa may barato, ang Coke ang Arce. Pero mahal man ang kuan. Coca-Cola kaysa Pepsi. Asa may barato, ang Coke o Pepsi, o Arce. Akarsi para tuhon. O, ina barato ng Arce. Bahok mo na. Sarap Hindi ka mo na siya, reject mo na siya. Coke. Pwede pa ko. Size na ng pulbasa. Di bali naman ang si Aaron Garce. Oh, ang meaning ng Arce, reject na Coke. Oh, reject sa Cola. Ang barato na siya. Ay, maudi ay. Ay. Alaga sirga madaal ka na ni Sundrin. Ano? Na